Region-wide intensified routine catch-up immunization sa mga batang ng edad og 0 hangtod na 23 ka bulan. Sugdan karong adlaw. Alang sa kompletong report, pinagi ni kamigong Aldren Nilyama. Balita sakto sa hapon. Sugdan karong adlaw ang region-wide intensified routine catch-up immunization alang sa mga puya nga anaa sa 0 ngadto na sa 23 ka bulan, kini base sa gipagawas nga impormasyon sa buhatan sa Department of Health kon DOH na sayran nga ang maong kalihukan mulungtad hangtod sa bulan sa Nobyembre pitsa 29 tuig 2023 tumong sa DOH aron masumpo ang pagkuyanap sa vaccine preventable diseases ug ingon man nga mapakgang ang posibleng outbreak nga mahitabo. Nag-awag karon ang DOH ngadto sa mga ginikanan nga dunay mga anak nga wala pa nabakunahan batok sa sakit nga sama sa tipdas, rubella, diphtheria, pertussis, acute flaccid paralysis nga pabakunahan kini ug dili tugutang magungaw sa kakuyaw ang panglawas sa mga kabataan, busa pabakunahan na sila. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Nilyama sa DexMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Presyo sa karneng baboy sa merkado sa Pagadian City wala pa nitaas. Alang sa kompletong report, ani ang detalye. Balita sakto sa hapon. Wala pa na sinapi din sa Pagadian City Public Market ang pagsipa sa presyo sa karneng baboy bisan pa man og nagkaduol na ang bulan sa Disyembre. Kini base sa eksklusibong interview sa MBN Pagadian ngadto sa mga negosyante. Sumala pa kang Jocelyn Nicanor, usa sa mga naninda sa meat section, nga ang presyo nga ilang gipatuman karon mao paghapon ang nandang presyo sa nakalabay nga bulan nga tag 290 ngadto na tag 300 ang ras cutting, ang boneless 320 og 320 usab ang presyo sa bili. Apan iyang gipaklaro nga kining maong presyo alang lang sa mga good quality o humok nga karneng baboy. Apan ubos ang presyo sa karneng baboy nga kal nga nalang sa 250 matag kilo. Aminado sila nga nining panahon na hinahinay na nga ningnihit ang supply sa livestock, rason nga sa dili madugay posibleng mumahal na usab ang maong presyo. Anang among presyo ato rin na siyang miagi, pero panahon atong nag-ubos-ubos ang baboy, kami na lang kanang mag pahangyo-hangyo ba magdepende. Pero karon god ato man jung makuhaag basi nga ning mahal jud ang ato ang live nga baboy gumikan nga aduna na pud na daghan nga mga biyahador nga ning sulod na pud diri sa Pagadian sa Sambuanga del Sur. Wala pa sila eksaktong maximum nga presyong mapasaka karong bulan sa Disyembre. Apan base sa nakalabayng tuig, niabot sa 330 ang kilo sa karneng baboy gumikan sa demand og pagnihit sa baboy sa merkado. Saktong balita ni kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.